Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Humani ini gipili sa Ginoo ang laing kapituan ug duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod o mga lapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan, apan jutera ang mga mangangani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siyang daghan pang mga mamumuo nga muanhi dinhi. Lakaw kamo. Nagpada ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudanan sa limos, ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan ding balaya kamo moabot, una ninyo pag-ingon, ang panaglait maania nining balaya. Kung dito may nagpuyo nga may gugmaon og pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pakigdait. Kung wala, bakuya ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo kanilang og niadtong balaya, og kaon og inom sa ilang idalit kaniyo. Kay ang mamumuo angay gayon nga suhulan. Ayaw kamo pagbalhin-balhin gikan sa kabalay ngadto sa lain. Kung muadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton niadtong lungsura ug sultihi ang mga tao dito nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw. Bag-o palagyud nato nabati ang Ebanghelyo karong adlaw, the gospel of the day, the good news, ang maayong balita, ang kamatuoran. Unsa tay mong misyon adto sa kabalagayan, sityo, lungsod, nasod, ug unya ay pag igabot sa panimalay, ingay ang panagdait ani aning kani. Unsa panagdait? Ang kalinaw ba? Ang kalinaw sa magtiayon nga midawat sa bana og sa asawa ug sa anak midawat ba? Unya ina ang panagdait ani aning baya, ang kalinaw, ang gugma, ang panagdait, ang panagsuod ba ni aning baya. Ayaw pagbalhin-balhin. Kung ipadaka, ayaw kung mudawat nimo, apan midawat man nimo, ayaw pagbalhin-balhin. Inigdawat sa magtiayon, bana, asawa o mga anak. Sulti sila nga ang kalinaw, ang panagdait, maani aning baya. Mabless ba? Kaya ikaw gisugo man, gisugo sa magsunod. Mabless yun ang panimo basta masakan. Basta magsangyaw sa misyon. Mabless ang matag panimalay basta masakan. Inikablis, maana aning baya ang panagdait, ang kalinaw, ang kugma, pag sinabtanay. Nya, kaloy anay, ani aning baya, ayaw pagbalin-balhin. Unya, iglakaw nimo, balik ka sabay. Balik sabay. Unya, lakaw na sab. Unya, iniglakaw nimo, igabi, balik sabay. Ikabuntag, huldi, sangyaw sa imong misyon. Ano na ka misyon? Ang usa dito mabilin, ang usa magwali, usay mabilin, magampo sa labaw, magampo nga to sa Ginoo sa nagsugo. Ayaw iampo ang tao, iampo nga Ginoo. Tudlo siya, giyahi siya. Unsa iyang isulti sa tanang naminaw, sa tanang katawhan, giyahi. Giyahan na yon sa Ginoo. Kinsa man ang iya, ang Holy Spirit, dili makita ang Ginoo.
Espiritu Santo ang kinabuhi, ang kamatuoran, ang gugma, ang gahom sa Dios maoy mosulti kanimo, mutudlo kanimo. Unya mo focus gyud ang mabilin ngadto sa Ginoo. Muna mo samtang magsulti ka, ang usa nga imong kauban magampo sa Ginoo nga tudloig giyahi Ginoo. Ayaw ka ng tao giampo, ayaw ka nga magamit niya ang abilidad nga takon, ayaw ngadto sa Ginoo ipasa ba, ipadugog aron mahimaya ang Dios. Ayaw tao ipasa ngadto sa Ginoo. Kung aduna kay misyon, ang imong misyon pagampo, unya puli na sab ka ang usa ka misyon mulingkod magampo sa Ginoo, ikaw na sa imong sulti, puli-puli ba every topic. Apan kun wa kay kauban, ang imong tanan nga ano na gitawag og presidente, bese, ang matag simbahan, matag kapilya, adunay kapunungan, adunay sa ato pa adunay PPC, Parish Pastoral Council, unya adunay kapunungan sa charismatic, ano pa nagpundok ba? Mo'y mag-ampo alang kanimo ngadto sa Ginoo, iampo ka. Ikaw charismatic, ikaw PPC, ikaw mag-ampo sa Ginoo, ihalad ang iyang pagsulti, ang iyang nakita, ihalad. Ayaw ang tao adto sa Ginoo. Epektibo kayo kung adto sa Ginoo ang tanang paghimaya. Ang tao gamiton mo lang, inigamit sa tao kung magpaggamit ang tao. Ano na misyon ang tao? Ang misyon sa tao ang pagsulti sa tinuod, pagwali sa tinuod, pagbuhat sa tinuod. Muni ang misyon. Unsa may misyon sa matag tao ni kalibutan? Atong aron masabtan gyud atong sugdon sa sinugdanan. Unsay misyon? Unsay unang pagbasa karong adlaw? Aron makasabot unsay misyon sa unang pagbasa, sumala ni San Pablo ngadto sa kang San Timoteo, siyang suod higala. Unya ang iyang suwat gipasa ngadto sa mga tao, diin ang mga tao gipuy-an sa Ginoo, gipuy-an. Unya kinsa man mga tao, mga tao nga mutuo, dili makadawat, apan kinsa man misulti si San Pablo nga gibiyaan, gitalikdan siya sa tanan. Muna hinungdan nga misuwat siya, gibiyaan siya sa iyang suod higala si Timas, si kinsa pa to, Calixto, Demosthenes. Unya usa na nagpabil niya ang nagpabil si San Lucas. Kinsa man si San Lucas nagpabilin nga wa mo piya, wa mo talikod kaniya. Ug unya misulti si San Pablo nga to sa wa mo piya, nagpabilin ngayon. Muni karon ang pagpista sa uban nga simbahan, pista sa usa ka ebanghelista, San Lucas. Adlaw karon sa kapista ni San Lucas, usa ka ebanghelista. Kinsa man ni nganong san man San Lucas, nagpuyoan man sa langit, dugay na nahimong santos. Apan nagpabilin nga labas buhi ang pulong nga siya nagsuwat. Nagpabilin siya uban kang Apostol Pablo. Unya si San Pablo na malihog nga ipaadto si San Marcos nga mutabang niya, mubulig niya. Ay pag-inusara munang si San Lucas nagpabilin kay aduna sa misyon. Unsay ang misyon? Ang iyang misyon nga kung unsay isulti ni San Pablo ngadto kaniya, muadto siya aduna sa misyon. Pag-apas kang San Marcos nga mutabang kaniya, kay gibiyaan man, gitalikdan man siya sa kadaghanan siya mga higala. Munang nitabo sa kalibutan. Kung wa kay imo kay nahut, biyaan ka gyud, talikdan ka. Apan kung tuna kay daghan ni kalibutan, kalibutan ba? Hinimog tao mga balaod. Kung aduna kay daghan, bahandi, kaptangan, hugupan ka sa mga tao, ampuan ka, adto magyango, maghangad ang mga tao, kay daghan man ka. Apan kung wa ka, biyaan ka. Sama ni Apostol San Pablo. Wa man siya, apan aduna sa misyon, pagpadayon gayon, padayon. Pagsulti sa tinuod, padayon, bisag biyaan ka. Apan doon lagi mabilin kanimo. Ang mabilin, mutabang na nimo mo help. Mutabang mo help. Healthy expression of love to people. Mutabang mo help. Muni si San Lucas. Way grado ka man, makabus, adunahan. Way pili ang Ginoo. Way gipili. Wa mo pili pare, abogado, doktor. Way pili ang Ginoo. Ang Ginoo, way pili. Pwede kabus, adunahan, way grado, o may grado, way pili. Kay managsama ang gugma sa Ginoo. Managsama, equal ang gugma. Way gipi, way labaw, way ubos. Kung asa ka magpuyo, ngadapit kung asang lungsura, ang Ginoo, anak kanimo, way gipili. Way kabus, way adunahan, way gipalabi. Gipuyan ka sa Ginoo. Kay ang Ginoo, wa maniglain kanimo. Buot nga masuod ka nga higala. Inikasuod ka higala, masuod, ma-intimate ka nga higala. Mutugan ka, magpabili nga, mutugan ka sa tinuod. Mutugan, musulti ka sa tinuod. Mutugan ba? Mutabang ba? Muna ang mga kapiton o duha. Mitabang ba? Mitabang kaido sa misyon.
pagsulti sa tinuod, dili kay mawakak, tinuod yun. Ang pagbuhat sa tinuod, dili kay makak. Ang kalibutan, muhimo man, og balaod, mutuman, sigtuman, apan ang sugo sa Ginoo, sugo man ni miadto, milakaw, adonisyon. Kung mutuman ka sa sugo, ang Ginoo inig sugo sa Ginoo, tumana, aduna ka misyon sa kalibutan. Muna ang mga kabirhin, mituman kay misyon ang mga kabirhin, dinis kalibutan. Ang misyon, unsa ang rule sa mga kabirhin, tao man siya, niya may mapagkaatiman, may pagkatudlo, huli, muna ang misyon. Unsa misyon sa inahan? Ang misyon nga ikaw, tudluan, kapigon, puyan, isulti, isangyaw. Muna imong misyon, isulti ang tinuod. Isulti ang tinuod. Ayaw pamakak. Buhata ang tinuod. Ang tinuod. Kay ang Holy Spirit, makigsulti kanyang pinaagi sa mga propeta. Kaya di man makita. Ang propeta, kinsa man, muna ang inahan. Mga pari, ang propeta mo sulti sa tinuod. Basta mo padayon ka. Mapari ka magdili, mapari, makabus ka magunan. Basta mo sulti ka, padayon. Kay ang pulong, gipaagig pari, gipaagig mga propeta, nga di makita ang Ginoo, gugma, gahom, pinaagi sa propeta, nga maong pari, maong mga laiko, nga musulti, muwali sa tinuod, mubuhat sa tinuod, magtuman sa tinuod, aron ka mahimong liwat sa mahal nga birhen. Ang mga birhen, ano yung misyon, nga ikaw tao tudluan, kapigon, pagbalik, puyaan ang pulong, o isulti, isangyaw ang tinuod, isulti ang tinuod, tudluan ang tinuod, ang katawhan kay tao. Ang misyon sa Ginoo, nagpakamatay, giluwas, ang tao, aron inikabanhaw, mutuo na yun og kinabuhi. Inikabanhaw, mabuhi ba? Mutuo ka na kinabuhi nga, inigbalik sa Diyos nga anak. Ngadto sa Diyos Amahan, unya, nagtuman man sa iyong misyon, adunay kanti, unsa may kanti sa anak, gikan sa man, ang gahom, ang gingalian, ang pagkahari, labaw sa gitugyan sa mahan ngadto sa anak. Munang manluhod ang tibok langit ug yuta, tanang katawhan manluhod kay ang misyon sa anak. Misyon ba? Unya, wa matapos ang misyon, nagpabilin sa iyang gugma siyang gahom sa kalibutan, aron ang kalibutan mubalik, mutuo, magpuyo, musulti sa tinuod. Muna ang misyon. Aron ikaw tao, gipili, gitawag ka man. Ano kay misyon? Kay ano na musulod kanimo? Kung musulod ang Ginoo, musulod ang Ginoo sa imong gilaktan, giatuan, ug unya mausab kayod ang kinabuhi. Kung ang tao maminaw, maminaw lang yun sa pulong, inikaminaw nimo sa pulong, kung imong puyaan ang pulong, mutudlo ka sa tinuod, musulti ka sa tinuod, kay ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong na imong tao, ug mipuyo sa matag usa kanato. Kay do sa misyon nga ikaw tao, gipuyan aron masuod ka nga higala, o ikaw misyon nga mosulti sa tinuod, muwali sa tinuod ngadto sa imong isig katawo. Kay ang imong isig katawo, mo imong misyon ang imong isig katawo. Sultihi sa tinuod ang imong isig katawo, buhata ang tinuod, sulti ang tinuod, kay ang tinuod pinaagi sa propeta. Ang propeta mong pari, musulti sa tinuod, muwali sa tinuod, mapari ka magdili, wa kay grado may grado ka, apan kun musulti ka lang sa tinuod, mubuhat ka sa tinuod, ug magputli ka sa tinuod, maghuli ka sa tinuod, magpabilin kanimo ang gahom, ang Ginoo. Kay bisag asa Ginoo tuah ang tao. Apan kun ang tao magpabilin, di magputli, di maghuli, nya mo sa likway, di mo sa likway, di na mabalik ba? Adto ka sa gitawag interno nga wa ni Ginoo. Apan kun mobalik ka, adto ka sa gingarian sa langit nga dunay Dios nga magtan-aw, mag-uban, magkuyog, magtan-aw mo tudlo sa imong pagkahimpit nga pagkaikaw, o ikaw magpuli nga balaan nga kinimo. Sagrado ka, ikaw tao sagrado, pinili ka, gitawag ka sa Ginoo, gitawag, gipili, ikaw magpabili nga sagrado kay ang tao, holy, pinili, sagrado ang kinabuhi. Amen. Sagrado ang kinabuhi mo sa ikaw maghimpit, magbalaan, kay ikaw tao, gipuy-an sa labaw nga makagagahom nga mao ang Ginoo. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.